ABS-CBN and ERA present the 2022 Presidential One-on-One Interviews. Welcome to Presidential Race 2028 interview. Thank you for having me. Gusto naman ka karon? Ako, okay ko karon isip ko nga nagpapili nga mahimong sumusunod nga kandidato isip mahimong presidente sa atong nasod. Kay kuan na jud nagid kay urge nga kanang kuan bidana nung dagang yung this coming 2028. Hopefully kay naman ay ginatawag nila mga platforms ibali sa Bisaya pa kanang plataporma nga ihatag sa publiko para ang lungsod masayod. Ay, salamat sa imong pangutana kol kay una sa akong plataporma kol ako na illegalize ang kabit. Primero na Legalize na to ang kabit kay at tendency magudana kol nanay magkinasuhay, magkagubot. So, gumikan sa kagbata, ato nang illegalize. First, kuan nimo, platform nimo, illegalize. Kabit ko ng mga... Para dilin, malikay na to ang mga panghitabo. Pwede. So, ikaduha nimo nga plataforma, murag 20 masiguro taman. Gamay ra, ang ako ikaduha ko, kanang atong marriage, renewable. Every 5 years. Sa mga marriage certificate. Ang kasal na to, renewable. Mao. Okay, di ba? Marriage contract. So, marriage contract. Ay, kontrata. Every 5 years. Tama kay contract. Hindi siya fix. So, kinahanglan din na renewable. Every 5 years. So, ano niya? Term. Ang long term nga epekto sa kwan. Walay away, way magpatulpo, way kagumot. Ilisip mo siya kung para sa ikaw karon, yung mga karon, battered husband ka. Nga ginagana sa mong asawa kay ginakulata ka. Di na ko sa imo. Dili na ko sa imo. Kwanta? Isa pa lang itrata, putulit. Isa kasagpa. Di na karinyo, di siyempre. Di na ko daputan. Kanang mga dai katong mga naminyo nga mga harsh kay silang bana na dili karinyo. Pag-ampo mo na mo daw mga presidente kay na. Maros gyud mo magbirutan mo. Wala ako. Di ka palagon. Ayaw lag. Dapayon sige, ka. Karinyo. Battered wife. Wala. Sige. I-text pa sila Virgil itulog sanay. Wala ka wala. Kang na magbirutan para marito ka. So, nay peace, nay harmony. Sana magkanahan ka nga kalingadagan sa tuwang nasod din ikaw. Ikatulo. Tulog ka tulo. Ang ikatulo ako last morning kaning teenage pregnancy nga ato malikayan. Then ang nagkadagdag population nato diri sa Pilipinas. Kasi karon kanang mababay mga upa-upa. Mga batanon pa 17 below manggiuyab. Tungod kay maburos. Ang lalaki estudyante, biyaan, gubot ang bata magdako. So sa solusyon di ana day para sa imo kana imong na dili mo na ready kay bata pa ng lalaki. Kuan pa ba? Lutaw pag utok, laag pa experimental lang sa akong kuan. Ang 17 pa ubos, ang 17 pa ubos na babae dito sa mga 30 pataas nga stable. Kung manakpan na sila mga angkol yun dapat nagkanang parehira sila kay edad niya. Wala man lao pa wala nagsalig pa na sa mama. Sila duha. Rehabilitate, tatagan sila butang. Ang mga batanon nga 17 years old below, kaya nagkauyab sila duha. Di na pwede. Rehabilitate, line sila, good the boys kasi. Dito sa mga edad na kung mahimo. Okay. Makasustain naman to sa ilang pangadlaw-adlaw na panso. Ginanglan. Walay abortion nga mahitabo. Wala. Pro life me diri kanang anti-love lang ni pero pro vagina sige. Tanang ingon. Niya mga din diskutan karon. Old Carabao eat young grass. Di na mao. Di pulihan na nakaroon og young pines climb old trees.